Ako si Ray. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinuguluhan, ikaw ang dahilan. Kung di ikaw lagi. Mary! Butaan na gini mo ngoy! Nanililig man kaya! Isugo kang ma'am! Wabi ay, Kaya, manong nanililig man kaya! ugaw kayo. Mao gini akong biliban ni mo ba yoy? Di na ka kinahanglan pa masuguon ka! Buliyo ka kag mo ha! Aw, oo. Mao gid gipangita sa akong lola. Oh. Kana ganing lalaki nga buutan? Nasa ato ba si Ray ang gipangita sa mong lola? Inay mong lola! Nga, regard si Ray! Wag mo yung mga lingaw sa. May pagtabangan ko ninyo sa kong kibuhat. Aron, inikabot yung maamling piyo na. Nakabantay kang Lisa. Gano'n man, bay? Magsigil lang yung sagtutok ni mo sa. Nakabantay sa bitakuan na, bay? Klaro kay nga naibong na siya ni mo bay. Ha? Uy, sobo na, uy. Butbukod sa kada. Klaro lagi kay bay. Ako pa ni mo no? Di mo nang panguyaban sa Lisa. Unsa ka naman? Akong tumano ng itambag sa kong amigo. Nga akong panguyaban si Liza. Suwayan ako. Basta hindi, akong sugtan. Hi, Liza. Mupawali ka? Oray, nga naman. Pwede na ka ihatod? Pwede kayo. Oh, ibo mo ka kung ihatod. Ngano na hunong man ta? Nalang ko yung importanteng toyo ni mo, Liz. Unsa man na? Unya, ikaw masuko. Aw, di man ka na binuang. Aw, dili, uy. Unsa man di man tuyo na ako, ha? I love you, Liza. Oh, Ray, May chance ka ko ni mo. paningon di ka nga naa. Tinuod ka, Liza. Hulagi. Sa una pa mo ko ganahan ni mo, good. Huh? Unsa ba ganahan man ako? Buotan man good ka. Nya, muli ko krakag imo. Di na ka kinahanglan sugoon ni mama. Mo ba? Unya, web na ta? Ore, ako na kagisugot. Salamat, Lika. Oh, huy! Huy, ayaw panggaktos. Di, kini makakita na to. Ay, nalikay lang ko nga imo na sugot, Liza. I love you. I love you too, Ray. Giingnan to bitaw ka nga ibog kay na sa Lisa ni mo? Lipay yun ko ba kay gisugot mong Liza. Oy, basig di ka magtarog sa eskwela ha? Huh? Basig, magsigil lang niya magkuyog-kuyog ni Liza. Aw, di sa naman itabo kayo eh. Kay, napamag ko yung mga pangandoy sa akong kinabuhi. Kana, yun. Dali alas panahon, Ray, no? Usa naman ka to iso ka ginagauyab ta? Magid, Liza. O, pila na lang kasi man nga itong pabuton, mag-graduate na sa high school. Asa di ka mag-college, Ray? Ako pa rin yung panahon kung makaskwila ba ko sa college kay pobre ba mi. Ikaw, asa mo ka mag-college? Ay, binira tingali ko sa ato, eh. Ay, mayroon tayong makaskwila ko college eh. Ayaw lang magpakawa sa paglaom, Ray. Congrats, Ray! Congrats, Liza. Congrats atong tanan, kasmates! Ma, pa, umana na magiging ko sa high school. Muhangyot ako ninyo nga eskwela ko college. Murag lisod na, Rida.
Kay pobre baya ta. Kung gusto ka yun nga mag-eskwela o college dong, nako'y kailan dos di punog. At tulang pag-working. Sige pa. Muad ako dito. Nga sa ato pa, magkalagyo na data ini. Oo. Sige lang, Ud. Kay para ram sa itong kaugmaon. Ayaw ba pangitaglain dito, Ray, ha? Di ka naman hitabo, Liza. Kay love boy ka. Salamat, Ray. Amping dito, ha? Ikaw, sad, amping din eh. Pabuta ba ko, ha? O, Ray, magpaabot ka sa mong pagbalik. May kani kay buot pa lang nahimo na kong amo. Mabinutan lang ko. Aron mahuman ko sa akong pagskwela. Hi! Oh. Ikaw na yung nag-working din, eh? Oo. Ako di si Sandra. Ikaw? Ray? Sige nga naman pa. Naaraman nga mo sa kilid. Aw, mo ba? Friends na ta, ha? O ba? Nga nang magsimag ano din eh. Ganahan ako makakita ni mo. Asa di ang imong amo? Hapon ba ito mauli eh? Maayo hinuon. Nga naman. Alam, magkastorya tag maayo ba? Pwede mangutan na? Oo. Unsa man na? Naana kayo, Iyab? Oo. Tuwa sa mo Anya, asa may gwapa? Ako o ang imong Iyab? Gwapa mo ka. O gwapa sa akong uyab. Masagot naman sa ko bisag na kayo, Iyab. Ha? Bahala og lain paminahon kay babae ko. Pero di ko mauwaw nimo nga musulti na lovely ka. Sandra? Mao na Ray. Musugot ra ko nga magkauyab ta bisag naa kay uyab. Sandra? Ray, Gigakos mo ko mo. tugod kay ganahan kayo kanimo. Buhat ang gusto nimong puhaton ako. Dili di kapugnan. Sandra? Napakalit na lang eh. Huwag ka pabitang maput ang akong amo. Ray. May nahitabugin naman ni Sandra. Nakasa ako ni Liza. Re, Te? tagpalit ako dito isda. Kanang pilian ng labas, ha? Ote. Bahala na this is daw eh. Pero sige lang. Labas man sa dinuho ni. Muli na ko. Dong, Te? ikaw man tong nag-working, no? Dapat sa bahay nilang Sandra? Ote. Dili ba, uyab ba mo ni Sandra? Kuan, te. Dong, ako panimo no. Paglikaya ng Sandra. Ha? Kay suko ra ba kaayong inahan ng Sandra? Kay dili siya ganahan nga makauyab og taga-bukid ang iyang anak. Unsa? Naunsa naman ka Ray. Mura lagi kagalikay na ako. Sandra, kalimtilan ko. Kumain mo. Ayaw na pa doon ako. Tayong paragod. Naunsa di ka? May nagsultim ko na ako nga. Dili gusto ang imong inahan nga makauyab kag taga-bukid. Maong, palayo na lang ako. Huwag ang nahitabo na to. Iwala to kalimtan. Sa sinudanan pa lang, naibaw mo ka, di ba? Na may iyab ko nga nagpaabot ako. Ug love kin ako sa Liza. Love sa ka na ako, Ray. I'm sorry, Sandra. Mas love na ako sa Liza kanimo.
Human sa mong panagsulti ni Sandra, naglikay na ko niya kay mas love na ako sila isa. Sa pagkakaroon, ipadayon kaya pong kusa kong pagskwela. Di nila lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power, RMN.